everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Ayun nila nag-ipadayon pa. Og daotan kapag ginuganahuna. Hinanaw lang ko si ni ma'am. Oh. Nagpaila ka lang sa imong pagkaway edukasyon anang imong sinultihan. Bastos. Bastos na kun bastos. Og ikaw, ma'am, ayun nila pagdahom nga mahimo kang inahan sa anak ni Arnel. Tungod kay dili ko na tugutan. Hoy, Lily. Buwak ka sa lapok. Busa kinahanglang mo balik ka sa lapok. Oh. Nahibaw kong nagtakuban ka. Oh. O pagbantay lang. Tungod kay hapit ko na ikaw mahubuan sa imong takuban. Excuse me. Wait, unsa man to yung giingon nga nagtakuban ko? Nagduda ka siya nga dili ko si Lily? Hello? Unsa naman ang gisugo ko nimo? Kinsa man ang tawhana? Okay. May picture sila ni Lily? Okay. Sige. Good. Kana, maayo ka gid ay kaayo nga mangitag paagi. Okay, sige. Pun-i pa ang information kabahin ining panuway nga asawa ni Arnel. Gusto kong hubuan siya sa iyang nindot nga takuban. Paggawason ko ang iyang tinuod nga baho. Ikaw ba? Oh. Nga nagibiyaan mo kunin mo ba ni Yvonne? Abi ni mo. Gusto na ko nga maanad kasi ang batasan. Unya, giyon sa mga niya. Aw, may lain pa? Ha? Giminalditahan ko. Bastos kuno ko. Unya pa ay. Ya kuno ko hubuan sa kong takuban. Usa? Misulti siya anak niyo? Mao lagi. Amot lang sad kahakon. Unsay buti ay pasabot siyang pagsulti nga hubuan ko niya sa kong takuban. Wa ba ka na siya magduda, no? Nga dili akong tinuod nga Lily. Kinahanglan ako ng masuta. Klaro hagin na. Kay suklan na ba na ako na siya? Makainit sa unang sinultihan na ng bayana. Ako kaya ang target? Dili ligi ikaw ang iyang target. Si Lily ang iyang kaatubang ug dili si Dalia. Pero sakitan ko siyang sinultihan. Batok sa kong kaluha. Kung mao na imong maasawa, no? Sus, malas jud ka. Kay dominante kay siyang dako. Mao nga kung maano lang ato kasalba. Ay, gawin pangasawa na niya, ha? Ay kabla ka. Sa sunod gayon nga magminyo ko. Kanang di na parehas ninyong tulo. Nanasad ka. Nanasad ka rin mo sakit nga sinultihan. Ha? Nganong gisakitan ka? Gisakitan ka sa gibuhat sa imong kaluhan ako? Di na ta maglalis pa. Wa ko'y mahimo ko ng imong tanaw namo, mga buang, mga yabag ug utok. Bahala kasi mo pagtuo, Arnel. Wa ko'y labot, ana. Total, di ba sa ko magdugay ning baya ba? Oh, asa naman ka? Ato kong bilyo, mas tarong pa to ikasulti. Basin ma-inlove kang bilyo, ha? Hoy, ikaw ba? Pag-idudaho lagi ka ay. Hinuon? Gwapo man sa si bilyo. O pares may kahimtang kinabuhi. Maong magkasinabot mi. Maldita yung babayana da. Ay, salamat. Nakailis yung taon ko. Naunsa naman taong ka, oy, Jigger? Nga naman saan man ka ng grupo nga dautan? Sulti ano eh. Ako na mga suon.
Doon na lagi mga igihan sa mga kauban pa. Gidaot ko. Ako ko nung gitambling ang kwarta sa mga amigo. Kay dili din natin noon. Kuha na ako, good. Maong, wala din ako ni marimit ba. Sa, tagitag, pagtapak, be. Unsa? Kinahang akong maulian si Jeffrey sa akong nagamit ang kwarta. Kung di mawagtang yung pagsalig ako. Kwarta na sad. Lili, kinabuhi din ako nakataya. Kinahanglang malimpyo akong pagkatawag itong Jeffrey. Ako naman itong itawagan nga. Akong hihato ng kwarta ron. Pira man sa imo na gasto. 50 mil, good. Unsa? 50 mil? Ra? Wa ka mabuon dia, Jigger? Inausam ka, eh. Ganda man ako ng buang. Atagi na ko, kay mapatyan ko kung di ko mo luwaso di kong kahimta ron. Hindi kong kompromiso. Sige na, last na lagi ni. Sige na lang kang last! Usam ka! Muhatag ka o mamatay ko! Pagpili! Kang buang ako si mo, Uya Pilyo. Tinuod lagi, Medjuli. Giapas ko bunal. Magwang ko rin ako. Ako rin uyab ka, giapas ko bunal. Silusa kayo to. Bukas lugar. Wawal gina ko lagi. Wow ba? Oh? Aw, kinsa may di sa mauwaan ng apaso kag bunal. Uy, nga uyab pa. Maoy. Pag-ilis kayo mga lakaw ta. Sir, andaman ako sa kinan ha. Hi na ito, sir. Ako ra mo drive, Bilyo. Ipagawas lang daan sa garayanan ang puwang auto. Okay, sir. Time pa. Asa man ta? Bisa nasa. Busa pag-ilis na. Sa to siya? Kalit man naglami. Unsa na sa kay nakaunin niya ay. Uy, Lili. Yung siya man ka. Nagilak man ka. Lo, si Jigger, lo. Hindi ko hanap sa nga akong puhunan sa tindahan. Uy, siya. Hindi ka kumapordoy, Anelo. Mapurdoy ka mo, ana. Sigurado na kayo na. Busa, uy, pangandam na. Pangandam ng daan sa imong pagkamang sa iyo, ta. Sa may akong buhato na ng Jigger, lo. Ay, ikaw lagi maka-desisyon, anak Lili. Kung muantos ka niya o dili. Kay, bisang magkinaunsa pa ka niya, adi na niya mo siya. Adik maginantawa niya ba? Ito sa tane, oy. Isod na. Nga nahatag hapsay nga kinabuhi. Normal nga hapsay. Ang siya pag-iya akong gipili. Kay lagi love na ko siya. Pero nga na kayo mo masyas paglisod-lisod na ako, lo. Ngayon di man siya maluoy na ako, lo. Hindi, Lili. Kinilagyod ang ikasulti nga ko ni mo, no? Magisgot na gani ka og bisyo versus gugma, ha? Mudaog yun ang bisyo, ana. Labi na kung drugs ang bisyo. Lo. Asa man gyud ta? Ikaw ba? Ganina ra ka ha? Ngano makatingu-tingu diha? Unsa man yung panagsultihan ni Bilyo ganina? Kuan. Nagistorya lang may bahin sa iyang uyab nga giapa siya bunal. Lain na lagi. Lain na lagi ko na siyang gibati. Wow ko na kayo siya, oy. Uyab pagod sila. Unya, nagbit-bit ang iyang uyab, may apas niya. Nangaliko mo gusto dagat, o yung barkada ba? Laliman ka, giapas siya bunal. Ug nalingaw kay ka. Oh, natural. Natural nga malingaw ko. Kay tinuod nga panghitabos kinabuhi ang mong gisgutan. Way pagpakaroon ingnon. Kay Bao ka, Arnel, kami mga pobre, dali ra gyud kay ming makasinabot sa mga paghisgutan. Mga malingaw resad mi nga masulti-sulti bisag mga way hinungdan. Daghan sa din nagnauyab si Bilyo, no? Mao ba?
O gusto ka nga maapil sa listahan? Kahog ka ba ni magunahon na? Ganahan man ka kang magigsulti ni Bilyo. Gusto tingali ka nga maapil sa listahan. Ganahan lang ko makisulti niya. Kay malingaw ko. Pero wala magpasabot nga gusto ko nga mahimo niyang uyab. Grabe naman sad ka. Unya na pagigsuod ni Bilyo. Kung magkabuwag na ta. Unsa? Asawa ta ka sa mga mata sa katabang. Busa di ka mahimo makigsuod nila. Sama sa usa ka ordinaryong tao. Nakasabot ka, Lily? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!